Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Ibutang sa kwarto ang imong bag, nak. O niya, pag-ilis dito. Oh, nay. Pati mo na. Mm. Kanina ba? May tulo ka batang lalaki nga. Nagtabang og sukmag ni negro. Unsa? Nga naman, Jeff. Gibuli na sa kuno nila sa negro. Pero, ma'am siya musukol ti. Giuwang man ni Amara ang tulo ka batang lalaki. Unya, nisyagit kuno kay nakruyintihan. Unsa? Mo na ti mo na. Unsa ba kurinti, uy? Ma'am, sulti sa tulo ka batang lalaki dito sa ilang teacher ni Amara. Gani, gitawag man si Amara silang teacher o migunit sa kamot ni Amara. O niya, nakurintihan siya. Wa mo kuno. Oh, wa man di ay. O niya, ano ilang mapasanginlan nga nang urinti si Amara? Mao nga ni. Maayo kay nahuman ka nag-ilis, nak. Magsulti ta. Okay, nay. Lingkod. Um, May gisulti na ko si Yoyo Jeff ni mo. Sultihi ko na ko kung unsa nahitabo ganina sa inyong eskwelahan. Bahin sa tulo ka boys nga mitabang og sumpag ni negro nay. O, anak. Nganong... Daghan ang magpuli namo sa room nay. Una, gisungog mi nga nagkuyog ko na mi si negro nga kapi og gatas. Nasuko si negro. Unya, gidul tong among mga classmates nga nanungog namo. Gikasab-an gani si negro sa among teacher. Unya, nay, human na mo kaon ni negro sa lunch. Ni una kugsod sa among room. Pero, naibong na lang mi sa teacher nga among nakita si negro nga gitabangan og sumbag sa tulo ka boys. Unsa? O niya? Amo silang giduol ni teacher aron maunong sila. Pero aman sila mi patuo. Mauto, ako silang giuwang o gigunitan ako ang tulo ka boys aron muundang silang sumag. Nasuko na ko nay kay umanjud sila patuo. Nasuko na ko. Bisag nagdugo na ang ilong ni negro. Kinuo ko. Naluoy mo ko negro nay. Unya, nasuko na ko sa mga boys. Mauto ako silang gibira aron maundan silang sukmag. Pero nisyagit mo sila. Kay gisakitan ko no sila sa akong pagunit nila. Unsa? Ingon sila nay, nakurintihan ko no sila. Mao ba, Amara? O nay, nasuko ko nila nay. Sorry ha. Mo na gisulti ni Amara ni Muti. Nga nasuko siya. O, dong Jeff. Karon pa ko nakabati ni Amara nga nasuko ko no siya. Buutan si Amara, dong. Hinay siyang musulti. Buutan siya, Jeff, dili ba? Gani. Di ba ka mo suko si Amara good? Nasuko lagi ko no siya, kay naluoy siyang negro nga nagdugo ng ilong. Pero di ka mo tuo ti uy nga nakruntihan ang tulo ka batang lalaki. Ah, kuryente good? Ha? Inika, mandi po negro ha. Dili no ka mamina bisag unsa ilang isungog nimo og nako ha. Mara. Good. Naipong ko nila. Nganong mingon sila nga sakit ang ilang lawas kay nakuryentihan nga akong gigunitan. Wa may kuryente akong kamot good. Hikapan ni Gro Saman. Di lang ko eh. Nilikay lagi ka. Hadlok pud ka. Basin og makurintihan pod ko. Hikapa lang ang akong kamot ni Gro. Sige na. Kay, mamugos man noon. Hindi na pa. Ay, ayaw lang marawi.
Lalo, ayaw mo ko gunitan lagi. Gunitan lagi ko nimo. Saman na kuryentihan ka. Marag na. Ay, waman. O, di pa? May kuryente ang akong kamot. Wait. Naay kuryente ang imong kamot, Amara. Pulong? Ni aka? Hello. Mara. Uy, kisa na mo kasulti dan ha. Negro, ayaw kadlok nila. Mga buotan man na sila. Butan, kinsa. Ang ako mga amigo nga small. Hello. Waman ko nakita, Mara. Oo, kay mga gagmay man kayo sila. Nara si Pulong ay. Wait. Hello, negro. Hello kuno negro, ingon si Pulong. Tubag ka, ingna. Hi! Sige na. Lain na sa dani mo tubag daw tayo nakita. Gina pa. Wala ko nakita, Mara. Si hi na. Sige na lang, kay basin ug wa siya nagpakita nimo. Hello! Amara! Nya nang tulon ako kamigo nga small negro. Nana si Basti og Rodante. Kalain na Mara. Nasa imong kitaan. Wamang yung ko nakita, Mara. Ito sa kong Kuya Jeffoy. Tabangan ako si Singgi buhat ay. Lain na nakita. Sige negro. Amigong Pulong, unsa tayo mong gisulti nga may kuryente ko? Wait. Oh, Amara. Doon ay kuryente nga mo gawa sa imong lawas kung masuko ka. Unsa? Ay, Kuya! ay! Kuyawan. Yawan ako, negro. Nalagi ka diri, asa mo sa Amara? Tuwa sa may tambis. May kasulti man siya. Ako makakita. Kuya, Unsa? lagi. Ako na yung tiwa sa buganan ka, Kuya Bi. Ako na lang, negro. Kay? Hapit naman ni Mahuman. Balikan na dito sa Amara ko. Di ko eh. Di ko, Kuya. Di ko, Kuya. Nasige kasulti nga di makita. Basin kumisyahan lang kong Amara. Ingon siya nga. Naay amigo nga, small. Ingon siya na, small ko no. Negro, Oo, paminaw. saman. Wa siya magkomedya ni mo eh. Kay? Tinuod ang iyang gisulti nga may amigo siya nga mga small. Ha? Mga dundi, Kuya? Oh, We, kumit siya sa kanaga, Kuya, no? why? Kumit siya kay. Unsa man? Ha? Gusto kang makakita nila? So? Di ko, Kuya, ay, mandlo ko. Eh, God look. Saman, kakitaan lang ka nila, ya. Oh, pero nakalitan ko kay Kay? gagmay man kay sila. Mm. Gigitik mo gani ang akong dunggan. Hala. Pero sige na kung kakita nila. Wala ko mahadlok. Natanan na. Ako Saan? atuon si Amara na sa may tambis aron ipaila-ila ka sa iyang mga amigo nga small. Bala, guys. isog mo ka. Di lang ko, Kuya Jiboy. Isugod ka ko. Maggawas sa kuryente sa imong lawas marang tanakon kung masuko ka. Unsa? Oo. Dili ko ini, oy. Naamna, si mong lawas ka, Tamara. Unsa? Wait. Hinatag ka na sa imong amahan. Ha? Hinatag si mong mahan. Nipaw kami kung Pulong kinsay akong amahan. Sultihi ko miko. Kinsa? Oh, lo. Kalit lang sila kawagtang. Kumusta nga akong pasyente? Naulian na ka, wa pa. Wa pa di ay mauli kay wa man mo tubag. Nay, igurang nagpitok-pitok ang mata. Ansel ma? Okay naman ka ba? Naalim nang imo mga samad kay sigayan man ang kukunad sa akong tambal nga lana.
Nasira na ang mga samal pero niuban man pud og sirang imong utok. Ay, sorry. Kumitya na itong akuha. Ang saman, Silma? Okay na ka nga ako kang ibalik sa inyong dapit? Bisag wa na mo'y bayapan na ay mga mayong tao nga nagpapuyo sa imong apo nga si Negro. Oy, siga biyang matangan kabati sa nga ni Negro. Oh, buhe ang imong apo. Busa kung kanani kang muli sa inyo, ako kang ihatod aron nga malipay si Negro nga buhi ka o waday ka namatay. Oh, Amara, anak, ano nagilakman ka? Ingon akong mga amigo nga small. Naku na kuryente akong lawas. Unsa? Oh, nay. Ug ingon sila nga naanak ko nun ni sa akong lawas. Ug hinatag sa akong amahan. Kinsa man akong amahan, nay. Kinsa? Amara! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!